everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling, all. Nadanasad si ate sa bulada ni Justin. Dili ni mahimo. Si Justin ang nanawag. Hello? Justin? Kathy. Justin? Gusto kong manglayas na ta. Oh, unsa? Nadanasad si ate sa bulada ni Justin. Dili ni mahimo. Si Justin kininanawag. Hello, Justin. Kathy. Justin, gusto kong manglayas na ta. Oh, unsa? Mura man nagkisamuka na ko ining dapita. Ang imong kabit kasi Mara hasol na gid kaayo. Magsigig patabang na ako kung unsaon nga mobalik ka niya. Mau ba? Ayaw na lagi balik dito sa beach house. Pero tuwa man ako mga butang dito. Oh, pues, kuha. Adto ka na magpaabot na ako sa atong apatanan. Biyain ang imong asawa. Oh, makikita pa na ka na ko? O, Justin, biyain na ka na si Alice. Walang problema, Kathy. Ikaw, muna nga akong giangkat ko. Sige ha, paabot ako sa tong abutanan. Ayaw na pagpauli sa inyo, ha? Sige. Bye. Bye. Pakagnaw. Kung kinahanglang isugal kong akong pagkababaya, maluwas lang ang akong ati Alice sa demonyo niyang bana. Ako ning buhaton. Kinahanglan makabiyan ako din sa beach house. Nakuha na ako ang kwarta ni Mara nga. Iyang gitaguan. Nianasad na ako ang among joint account sa bangko. Sir, mulakaw ka na? Oo, Linda. Paabutan na ng Dinis Mara. Ayaw sa naman sana, Mamara. Ay, masot, hindi nagkabuak ang inyong istante, ana. Ayaw pagbuot mo, Ricky. Paris lang magsunoy timoy. Ay, lahi-lahi. Ricky, kung nainim ako ni Justin. Ma'am, iwan nga yun kay mahimo, ana. Ay, maumang yun ng papel sa mga kabit. Husaman ka! Pasingit nag-imo? Ay, dili, ma'am, ay. Nga nagot ang pasingit naman sa ka. Nga ikaw naman lang nabili niya kong agawon. Hindi kong mawa ka. Wala sa miining bayag kaming timoy. Mauna. Busa kinahanglan ako ang labanan ninyo. Ay, natural. Ikaw yun akong labanan. Ikaw may nagsweldo na mo karon. May sugo ko ni mo. Ayun siya man na. Lakaw silang Alice. Panidi ko nag-unsa sila si Justin ug Alice. Ay, sige. Ako inyong timoy. Hain naman sa Miss Justin. Huwag naman mabalik. Ate! Namintaan na sila ka diya. Borang kortina. Romero! Ayaw lagi una pagpaduol din sabay kay tingalig maabtan kang Justin. Huwag mo ko magpaduol, God. Nararam ko din sa silong, te. Di na ko musuod sa inyo, eh. Mayo din sa silong, kaya kung maubos si Justin nga magmotor, aw layo pa siya, bakit tadayon ko niya? Mudagad ko, te. Kung say hi, hayan. Ano murag,
Nag-gool sa kadiya, oy. Romero, ganina ra milakaw si Justin pero pag yun siya mabalik, Aw, nasimang sa tingaling auto ka tayo, mong nilakaw na pod. ay pagsultig sama ni Ana Romero, oy. Na? Di magamutuon ako, di, oy. Lain man nag-auto Justin kung simang. Dili lagi na mahitabo. Kay misaad na siya nako nga magsugod na mi og bag-ong kinabuhi. Bagong kinabuhi ka, ha? Dili ka, ha? Bagong kasakit? Romero, kalain pa ni mong sinultihan, oy. O, prangka-prangka man ang ako, diba? Kuha na mong pagsalig sa ipanulti ng Justin God. Tungkol kay bakakol ba na siya? Romero. Dili sa tanang higayon nga mamakak na lang yun si Justin Romero. Na, para na ako, te, bakakol na siya. Dili na siya makamahong mutuman kung saan. Romero. Busa, te. Ayaw lang dyan kayo paglaom nga magdato siyang pagkaon na, te. Nga mag-celebrate mo. Mobalik siya, Romero. Nagsabot na kami nga mag-celebrate kami sa among panagbalik. Kadi? Kadi? Biyara ba ka? Oh, mingaw man. Haim ni Bihana. Ako na siyang tawagan. Nanay yung malita sa kilid. Ready na para layas. Mauna niya akong kipaabot. Magkapalayo na gamitin ng tapita. Ha, bahala na sa alis nga magsiga ang iyong mata. Ay, mag-yun pa yung Justin, te. May gilakaw lang lagi siya. Pero misaad siya mo balik siya aron mag-celebrate me. Magdaha siya pagkaon, Romero. Onya, hain man siya karon. Daghan tingali siya gipamalit nga pagkaon namo. Grabe ha, God. Te, ayaw naging laom, oy. Wala kayo ayaw din kinabuhi. Si Cathy. Hello, Cathy. May importante kong isulti nimo. May nakakita ni Justin karon nga misud sa usa ka bahay. Bahay sa usa ka babae. Unsa? Ahain, Mr. Justin. Kising nakakita niya. Akong pasyente. Pero kinalang dili ka musulti ha nga ako ang nagsulti nimo ini ha. Sure. Dili na mahitabo. Oras ka maangin ko sa inyong away na di na kumutabang ni Mara. Dili na mahitabo. Ato lang ni sekreto. Nagtuo ko nga ang bay nga gisudlan karon ni Justin mao ang bay sa iyang kabit. Sultihin ako kung hain na baya. Hain ang address, ana. Sa ari sa ako. Nga dili gyud maapil ang akong ngan sa inyong away. Dili na mahitabo. Okay. Pero tambagan ta ka ha. Kinahanglan mo kalma ka. Oh, mukalma lang ko. Unsa ba imong buhaton kung makita nimo ang laing kabit ni Justin? Ako ni bubuan og asido ang naong ini. Ouch! Kasakit, ana. Mo nang angay manghilog ni Justin gikan ako. Makupa ang naong. Okay. Hain magpuyo ang kabit ni Justin. Pamati, ihatad na ko ang direksyon. Romero, hapit naman. Mahapon. Wa pa man yun si Justin mabalik. Di na bitaw di ka. Nasimang kitong utok. Ayaw pagsultig sama, Ana Romero. Kay misaad siya. Nilagi na magkamahumuto mo na kung saan ang mga tao hingapay kay naaway. Basin pag tingalig may nahitabo niya sa dahan. Basin og nagdahasiyag pagkaon o niya nadisgrasya siya simbako. Wala gitong mariskasya, te. Dili kayo sa laging buliboy adto. Romero. Inim ni Scotty. Paman mo abot. Bagom din yung traveling bag ni Cathy. Unsam kay so din eh. Uy. Mga sexy nga gamit.
may ito nga pangkatog nga nipis kayo. Ug may mga bikini. Wow. Naghinam-hinam na kung kita ni Kati nga magsulob inita. Oh, kini usa nga pangkatog ang may akong gusto nga iyang isulob unya sa mong pagpangatog. Anak ka diha sa kama. Romero, may mo bag mo hangyo ko? Unsa man ate? Palihog, sugata si Justin. Kay basin bag naglisod ni siya sa iyang danga pagkaon. Grabe sa ko maglisod Ngano di ay? Magpista mo sa iyong selebrasyon? Nga daghanon yun yung palit? Ha? O sa kinasal nga manok? Paigo naman galing ninyong duha. Klaro naman gunting nga wako'y apels pakals. Pinaglagot pa siya na ako. Bisag tungod na lang nako, Romero. Apasa si Justin. Hello! Ay. May hapon ninyo, Ma'am Alice. Sir Romero, may hapon. Lain mang miabot? Nga na di ay, doon na may di paabot. Kati, Kati, sultihi ko. Hahain naman karon si Mara. Unsa may iyang laing plano nako. Ma'am, kinahanglan mag-amping ka. Kay napraning na ang akong tanaw ni Mara. Niali nga kati. Gipaani ko ni Ma'am Carlin. Paubanan ka, Ma'am Alice. Luag na nga akong dugan. Kung makalag kami karon at kami mulahaw sa kong igagaw sa Cebu. Kung dili, tumi mo dangot ni iti. Niyan na siya. Niyan na si Kati. Nalak mo din akong pultahan. Mayo ka... Hain ang imong kabit! Mara? Hain! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!